Gani si Kristo ningon, walay makasaka sa langit, gawas ko ng tao mabunyagan. San Juan 3:5. Unang importante kayong bunyag, kay requirement day siya nga makasud ka sa langit. Kay kining tulo ka importante nga elemento akong isultin nyo, CCC 1266, ang madawat na to. Sa tago na, mag-exam karon, bantay mo na. Di pa kalawaton ang di katuban. Suminaw. Sa ikaduha, madawat. Grace of purification. Ikatulo, moral virtues. Usa ni ini ang theological virtues. Uni gipangayo sa mga apostoles karon, increase our faith.